Grabe di may dali mangguna. Ha? Madupay ako imong pa-vlogging kita ng mga bungi, mga ajo. Inta ng mga bungi samot. Ak samot. Hi guys! Good morning! Ako na po ni si Terreverse. Unsa, dami na sa mga gawas. Kay grabe na kadog ibalibungan mo naman. Ang tagasa na kadog kuan, mga bulbul. Ha? Ari gadin das bul. Ang banda. Oo nga, buwak na rin. Banda sir. Nanin buwak na nan oras na. Uy! Hala! Mudara di sini buwak. Arang lipada na ang buwak! Hala, grabe gazud. Ah, Dapat pero aning buwak ko na. hala, uri ah. Ang pangbubag ihi. Bago ni. Halang, ang mga buwak kay, nasa gunton sa sasag pamuwak. Kay ganahan ka sa ko. Tapos ibabaw to ah kang kami daghatag ng panapod. Daghanin ko ni buwak. Hala, una yung mga piguro sa mga banda. Ang sa agari na. Sige na hunin lang din. Baguhan pa man ha. Kani may ang ipaabot kanina. Kay nanan sa ning gutot. Mo ning gutot. Na. Ara kahitis na na mo. At magbuwak, daga ang buwak na. Uy, nangalami! Ah! Nanambag na mga siliyong! Dari ag maagsa dari ang pangitan ng dadto. Kana pito. Kay, mo lagi, si nanay lang ipati, ate Manda ni, kay si nanay, basta ko ng mga swerte sa love life. Lami ko nog mga buwak nga tinanom. Di ako kay, amo ko swerte sa love life. Sir, kalibian na. Ano Biya, Kate Lilian! Ang bulaklak daw, bi. Para gaganda Kaya siya. mo diya. Uy! Ya. Mag-ano na tayo, bi? Ating sasayawan daw yan, bi. Ganyan. Sayaw wila sayaw. Sayaw wila sayaw. Ikaw! Ang buwak lagi mo kurunin sa sasawan para malami. Lagi silong diya kay pangkuno na mubuwak ko dako. Ay. Ano buwang? Malami yan, ang malami ng mga buwak. O, dapod! Malami na po, malami ka tanan. Ba, pag among tiguna, oh. Ano, all. Iskiri. Ay, si Aisa, grabe siya ng kabutan. Sana all. Kaya na, ang hazuha ka dyan, naguna na. Di basta-basta. Basta kong bungay, day. Kaya matabang ko na rin guna, hala, kudukan. Naglagaraw na tambunan na. Dire! Bow! Pero, Ato kong maglampas. dus-duson, di lampason. Marami na ang buwak, yur. Mama, yur lang buwak na. Buwak ikaw ate man kira ah. Ya. Malamay nagahang buwak. Hindi. Mama nagkakuan. Dirlin, bukat-kat na siya. Aw mo. Kalimot na ko. Tamtang nabuutan pa. Nay! 400. Mabay lang guna. Ubos tubig hoy. Diyan maara magtigbas ag limbaroy. Patjan eh, patjan! Ayaw! Patjan ka sa kaon na ni. Tambis na, tambis. Uy, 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 tambis na. Adyo ka nang lukat na ng balhinon. Ambis lagi kasi ba Lukat nagkukupa. ang bara ba ang balhinon. Kamo mga hilabtanan kasi mus ang tanom. Kupa di puungan. Wa nagali, putod na. Kumana mo nakapahimo sa bunga gi pamatay na ninyo. Alam ni arabay. Ako nagbuot karsin ag mga dahon. Eh! Grabe! Tapos parami. Call me na rin, guys. General cleaning. Kain ragalig puting baboy. Tapos marami to, ah. To, basic pagpanahig, oh. Sabay na, tumon na kijugi. Labag-labag. Nay! Pwede ba niya sa kibuon ra? Why? Kumpay ta ko ng medisina. Why sa kong? Lagaraw nga hait, we! Umay sundang. Di man kadut! Ganyan lang. Wala na iwan. Yunan. Iksiado ka naman na makanaon. Dali! Mama! Mama ka susunod. Ano, magandang ang Isubra ka ni banda. Dagan, dagan, dagan. Lihok na mga ulan. Lagaw. Lagaw, lagaw, lagaw. Bilis! Mga taligsik! Umuwi na. Ha? Wala! Nagsabi, abay nagbasa naman. Ay, dragon fruit! Ay, dragon fruit! Bunga na. Bunga, sa kabungo. Ah, kana? Dito ka naman! Sumbos ang paling ko yung utak ko. Grabing bunga man pang awon. Hmm? Ano? Sumbos ang paling ko yung utak mo. Ang pakitan, guys, sa gahang dragon fruit. Sige naman si Zag pamuwak. Kadaghan ang gazud. Kuda nang gipasa. Dapat to sila akong tuig kadaghanan ng mga buwak. Nabusikad na. Ansa, abi ko ning bunga ng gazud. Namatay raman di ay. Kasi naman eh, susunod ka eh. Ayaw mo nang pakilig dito eh. Dia. Des naging tuig sige na kay ngani. May mo ngani za bubukad na. Za tama na sa pamuwak pero matangtang ra. Bakit? Ano ba namang ang ate-ate mo naman eh? Ano ni? Ano ni? Lapok? Ah! Apa ka muna kasi yan. Ganito talaga sa bukid, be. Eh, wala naman tayo sa Manila eh. Apa ka muna yan? Artiya ka doon. Uy! Bisa mag-ensa sa mo sa lapok. Tibtib ba din imong lapalaparon? Oh. Kana ha, yala po. Wala na, wala na. Na! Oh, gusto gusto mo haba ng tilaan? Grabe na po ng imo ka. Ah, mana? Oh, Ginoo ko bi. Nasa naman tanani? Ah! Hoy, hindi. Wala nag-utos sa'yo pumunta ka dito. Bumaba ka. Taga sa sa paling utak mo. Kalako, kalako, kalako. Ano? Be, last na nang saka ni mo ha. Musaka pa kali ka gutro. Sige na, oh. Taga, kalako, kalako. No! No, kasi naguna kami, bi. Para malilay sa matong bahay natin, bi. Oh. Iligin na, be. Paligin na, paligin na. Di may tainga, bi, oh. Gusto mo ba lagyan kita ng tainga? Ganito tainga mo, oh. Oo. Tainga, oh, ganyan, oh. Sara, kita mo og nanganggan. Kano dahil magiutan. Ano yun? Tainga, ito ko yung kinakain mo. Mabusaw itong paguna gani. Naog, naog! Ari, dari. Iba maguna lagi mirari kay nila na katong bahay, nga bayag. Kuan, mga wakwak. Paniutog isnak. Mura og ka na ngay. Bahay nga way tag-ida. Day. Walay. Mura na nagbago tag isa. Libre ba nagpaniutog isnak? Palit tag snack, sa palit tag snack daw. Milk tea ha, milk tea. Tangga, ah, lihaya, sa ari ako, kahukman mo, dubdubi, laumi. Pagbabae. Dubdubi, laumi. Samtang ako. May May kinaturis pa. Kiat you die, kiki kiat you die. Kato bagang kunot, nay. Ikaw ta siya, nay. Mother's Day na bitaw ugma, nay. Nay, ikaw to sa nay, Mother's Day na bitaw, nay. Bija, jig ka, nay. Ikaw tan mapuna ng imong buhog. Coba diha kay ma. Nga na ba ni maguna? Ay, daghang bulbulo. Awa naman ang tanawa ng aho. Kaya man na imo, mura man nagibuldos ay. Oo, rong kay mo. Kuan, balik. Birthday ng purami mo balik na nang yung ginunahan. Wa pay birthday purami, balik na. Ere, hapa wiragot. Oh, kapoy na ko. Walak magpaguna. Ug night ijang kuan, hapaw-hapawan ra. Huh, kapoy limbarok. Pagkatunga kapoy na. Dani ra ko silang dum kay masayag atong beauty ato tas init. Yor. Masayag atong beauty ato tas init. Ug nay beauty yor. Ako tiglampas. Murag buang ta dani. Nay tigsunod. Nay, lampas na laman na nay. Tumanon ta gayud ang atong mga sad kasakit ug kalipay tadungan tang duha. Undan ako. Ilalim. Kalipungan ako sa init. Ang hapon ay. Ang landong na, wala tagatang palis tani. Mapili buldos? Apay pa rin mga buwak? Ginoo ko. Da naman gud nga na. Di ug nanay, yor. Ug nanay mga ulita, pabor na kadyo. Piktan ba? Grabe. Siya grabe. Grabe nay. Nasa man ang buwan na ka butangan na sa daw nga buwak nay. Wala dani, ana man ko na ilang riprap. Mo naging adto nas atop ang imong mga buwak. Di mo na pagbuwak og riprap pa ng kuan. Nabuwang na. Pa Manila. Tiya ba dani kasara na. Ay, ana, kuan ni. Tiya ba gazir? Musukot. Ikaw ba engineer? Ang ganing amang butangan nagbuwak, mahimo na ning kalsada. Pohon. May lalay kay kuan mo gila kay ni nga po ila. Nagakawa kog duha ka danggan ang butang sa danggan ni para may angay ba sa danggan. Para malapit ka. Baha. White ang baha. Mo nagtagtag. Mo sa saudang nga og taw. Mo nag manggikoras lagi ang magiluto. Gilawoy. Ang dami sukod sa danggan ni Lexi Agma sakto ba? Uy! Sakto! Now. Sakto danggan ayana og imo danggan ay maipo, pagkare atang ipuli. O, ikaw be. Kasi basta tayo nga mo. Para hindi tayo mahirapan. Kung ang mga tayo nga ay magkapunit-punit. Dali! Kung ang gusto dangkan mga gisi, kani ipuli. Dali! Ay, kasi kaliksiyan! Aka, alin na, kasya eh. Ikasya lang sa'yo. Siya ba? Pinapasukod na, nagpasukod siya itang danggan. Uy! Kasya rin sa'yo ba eh? Pakita oh. Dito, dito. Sakto tas danggang liksiyan oh. Sakto jud, sakto. Yung sibo! Yung sibo kasi tayo. Sibo pa sa ah, sibo. Kapura may kuno. Igula na kay kato na, buang jud ka. Eh? Dili ko kay kato. Napa naman ay bakterya tiri baho. Trabaho aw batasan. Ito pa na. Sakto jud na. Dire ibutang sa imo, bastos ka. Awa na. Mura ka jud dangkan jud. Gatag ni nung John. Sura pa jud. Mara. Diyan. Tara nga agi. Bagus padang lista. Man po ko. Sana all padadaan. Kaysa para dani listir. Sana all na ibana mo pada. Yan kung siya babayad. Adog padakit biti ng butog mauli. Tawo mo kanay. Tingnan mo pa imong buto, bubiti. Bit ay gara butog mo uli. Aw mo uli dan magpada. Ani saligan. Nanay. Tigwang na. Bit ay gara buto jud. Bali ay gara itlog. Mabali. Bali. Aw buto re baliun. Aw ni kan tigbasan sa kanay. Ha? Mabali di buto. Ah, ginunahan ba ning tao? Di, diri dani. We have Joy, we have Roy, we have Ariston Bugoy. Tay. O tay, Bugoy kuno ka tay. Kanis tatay wa pa mabuta sus. Daghay mga injury. Agay tay. Tay! Agay, ug wa pa kuno ka mabuta, daghan kuno yung ma-injury. Wala. Wala tay oh. Ibuang kang ay sa tay. Kapag ko naman naging injury. Injury. Hala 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 hala. Ha? Tadi ko nang injury. In love. Ayaw, manggalong. Ha? Mangga ba na dari? Pila pong vlog? Shout out ni Along Balispen. Mga batang gagmay, mga batang gagmay. Tabangi sila sa panimalay. Adlaw Domingo tamo simba. Musunod kita sa ginikanan. Mao na'y bata nga buotan oh. Palit sa ko kaw. Kaw, Kung sa urit kaw. tugpan dan kaw. Walang tunay na dyan. Dapat na ka dan. Grabe di may dali mong guna. Madupay ako yung mga pa-vlog kita ng mga bungi, mga adyo. Bagay. Aw, ka, I mean, tanang mga bungi samot. Ak samot. Ha? At sa graa, taknang nanay. Kaka, survive ko no. Wag na ba? Doon ka ba? Uy, bigyan ako ng bulaklak. Wala pang Mother's Day, be. Mother na di ka. Galing na kay lihim-lihim ha. Ah, ano bro? Huh, ano yung tanagado? Ah, kakamo ka Hindi mo tabang. Tama na. Huh! Tubig continue agawang paguna. Kay! Grabe na katong nita. Murang na, lipon ko. Mo sila makahangin nga, matukaran ko.